and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Make sure nga matransmit o mamonitor na mo ang tanan mong aktibidad. God bless you, bro, John. God bless our nation, bro, Jack. Ug sa tanang katawan sa Diyos. Ayaw paghilak, Jess. Isa gikaingon ko na nimo. Bisan pa kung sa may nabog mo balik ako. Nahibaw ko. Mulampos ko sa komisyon. Mga ipaghilak. Ayaw hilaki kay mo balik ako. Sorry. Di lang ko makapugong sa kong kaugalingon. Dili na ko tuyuon. Pero, sa pamaya ko mahimo dyan. Ang ako mahimo mauragin ang pagpaabot ni mo. Pag-amping sa mong kaugalingon para na ako. Yes, John. Yes. Thank you, Jess. Thank you. Every now and then, you can expect a call from me. Pero katong bago na kong number, ayaw na usap. Ano ito gamita? Ayaw ito gamita katong old number ni mo. Katong bago, aron wise bisan kinsa nga buwan na ito sa ligi. Nga makakontak o makatrack ni mo through GPS. O aron dili sa kamatultulan. Okay, John. Pero, sila si Hillary o Clinton o ang atong mga relatives. Ay sila ka malaki. Kaya bisan tuod safe sila sa atong tanaw dito. May mga sakop sa kausa nga nagbantay nila. Ug way si bisan kinsa nga magkasayon-sayon sa pagpasakit nila dito. Thanks, John. Naibaw kung kaya na ni mo, Jess. Right? You can do it. Because you're strong. Yes, John. Yes. Good. I love you, Jesslyn. I love you, John. I love you. Karon pa na ako ma-realize nga malayo ug di na ako makita si John ang mga bating akong nahimo niya. Ang wa sa lugar na kong pagsalos niya. John, sorry. Sorry. Gamitan ako karon ang remote earpiece, bro, Jack. Nga connected na sa kong receiver. Nga niya sa pikas usan ako kadunggan. How's my signal, bro? 5x5, bro. Loud and clear. How about my body cam? Kusog siya, bro. Kanang tungkol kay nagdagan na ibong isakyan. But kay taas-taas ng pixel. It's tira ang iyang dating diri sa mong receiver. Wow. But I don't know kung tuwa ka na soon sa laboratory. Posible nagi mga interference sa nagkailaing signals. But atong gyapon ning pagadaman. Kuwantay signal booster nga gi-prepare. Thanks, bro. By the way, is there a possibility nga matrack or madetect nila nga to signal? Well, there's a big possibility. At usap ka ng ipagadaman. But I don't know kung sabihin mo sa itong mga IT. But I trust them, bro. Ilan ang linya, basta communication na ang iskutan. Ilan ang expertise. Well, thank you kayo ninyong tanan, bro. May problema, Dr. Miller. Yes, bro. We all believe that you will succeed, bro. Magpalang puso ng iyong mission. Kaganina pang unreachable ang phone ni Jan. Ug ingon man, ang number ni Jesslyn. Even ang ilang messenger. They're all offline. What's wrong? Oh, so na ko kontak ang office ni Jan through voice search. Call Jan Carson's office. Imposible sab kung pilit ni makontak. Oh, miring na. Carson Security Agency. How may I help you? This is Matt, Jan's best friend. Can I speak to Jan, please? I'm sorry, Mr. Matt. The manager's out of town. He's on vacation with his wife, sir.
What? Thank you, guard. Welcome, sir. Taon-taon na di ko nung naway tao ang bahay ni Chan. Ug, girimaynan ang guards. Nga kunay mangutana bahay nila. May bakasyon sila. Ngano? Wa pa mahuman ang ilang honeymoon ni Giselle. Wa pa rin nasultihi bahay nini. But anyway, kinsa man sila nga may interesado ko. But, nga nung nagbinag o si Jan o Giselle karon. Wa, usap sila mo pahipaon nimo, Pavel. Kinahanglan pa ba kumasayod sa ilang mga lakaw, Matt? What's wrong with you, Cliff? Ganun yung anak ka... Ganun yung anak ka, daway mo tubag na ko. O sa may buot ni mong i-emphasize, Matt? Kaya dili ba ko na itinuod ang akong giingon? Wa ko'y katungod nga manghilabot sa ilang mga lakaw. Mura ka manggudong nagsilos. My God, Matt! Mag-ita, yun na siya problema. I-off na ko ning akong old number. Pag-una lang ako number, may akong gamiton para sa kausa. Oh, shit! Ang iyong phone. Call Marco. Shit! Shit! Yes, sir. Gusto kong susihon mo kini. Pamati. May bakasyon sila si Jan o Giselle. Gusto kong himuan ninyo kinig pakisusi kung hain sila may bakasyon. Do it now! Don't worry, Sir Jack. Di ako sagawa sa station. Og layo ko sa mga tao. Uway makabati sa akong pagpakigsulti nimo. Very good, Glove. Dili na makontak ang old number ni Jan and Giselle. Is it possible nga? May tugod pa si Mission. Yes. Nagsugod si Bro John siyang peligro ko yung mission. Uli siya ang nga nisturbo. Kay gamay lang nisturbo siyang mission karon. Mahimong magkaulugan kini siyang kapatayo. God. Well, just wait, Glove. Siyang tawag na to. Every now and then. To give update sa lisod ka mission. Nagkadula ko sa entrance gate sa Hidden and Secret Laboratory sa organisasyon. Oh God. I surrender myself to you. Ug dining ako mission. Habog kayo ang paril ug naigdagang security cameras sa tibok palibot. Niyanagid ko. Oh. Automatic na miabli ang gate. Bisan may iko pang distansya. Masabot nga program ug na-detect kining sa kinan ni Dr. Miller silang system. Ikaw ni may bahos kong pagsuot din Ginoo. Ikaw ni bahala na ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!